Biskot, katong mga tupo mga basag. Dito maka ako makauban sa kamera wala nag-isip og kanang entrance. Rulipin tanan kung bayad. Kung abot og 10 kabuk pirintos tag 500 akong entrance ba. Grabe ka mahal. Oh. Let's go! Gusto ba bayaran diri? Here na mesa. Ayo. Ayo. Musugot lang kagulay kwarta dala kol. Oh, gusto ko tulay dala kwarta. Ayo. Pwede tulo 1 ay upat 150. Dali na mi guys, magsangyaw. Pwede hangyo. Pwede hangyo. Safe lang kayo. Safe na kami guys. Asa ba yung kuhan? 4 kabilog. Bigoy na. Ito na to no. Hindi ko mo ito nagkuha sa gani long sleeve. Oh, nara oh. Ako na po yung nakabayad gihapon. Oh, yun yung kuhanan ni. Let's go. Lagi na ba si Biboy lo? Lakaw man siya. Ang butas na siya. So kung mataudan to siya kuning kol upuan. Bugat pa sa gamay no. Di ba kayo pagbukas ng ano? Di ba may kuhanan na? Pero safe kay pun siya. Ha? Sige siya isa. Sa ngalan nga segunda pa lang dahil makasaka ng segunda murag. Diyan eh. Dili na ko kayo maka Di ka mag-all. makulbaan. Mubalik kag double si Libin. Then, So kapasar siya. balik ka po dire. Murag kapasar siya. Murag madala yun ako siya sa akong Philippine look. Kay mobile akong kuan doon. Kung dili siya kasakaaw. Mag-commute na lang. Atay. Hindi na magkatawa lagi. Okay. Dagko lang kita ginhawaan. Hangak yun. Kini pero Hard way. Asa ta? Sa hard way ta o sa easy way? Hard Easy way, ta, easy way, oy. Ha? Easy way, oy. Ay, Asa? kapoy na kay si Wilo. Ha? Kapoy na kay Hard way ta o. Tungasa daro. Dire ta kay milas dol bitaw dire. Lisod lang. Ipakita ng hard way be. Oh, hard way. Ang easy way. Let's go. Balian ako gidubo na akong sapatos eh. Palpak. Mali na kung kuan ba akong pagkurumas ng sapatos. Let's go. Tapos asa raman na itong saka ka matuto mo eh. Ka-easy ran eh. Oh. Anda lang. Clear kayo. Testing sa patutumpo. Nakasaka ka patutumpo? Wala. Magkamang kas gamot. Gushi na taman. Ha? Gushi. Ang sarap ng gusi. Yan ako yati. Kuya da. Hindi matangagi. Hard way, good hard way. Mas dol man dire dito layo. Tuyok. Wala, pre, pero sa akong tungod nila. Kung musa kang matutumpo, sabay ka. O buwan klase. Sabay ko. Hard day ha. Rest na guys, kasi may kapoy yun. Pareha kapoy. Di ba, ikaw na akong ikaw nga magdala sa kamera? Kuya. Kung okay mo pagdala mo lagi, pabanon ka na mo. Ngiti. Isa. Ito na ko ito una nga. Video nito. Isa, Impactas. Water break. di ka dito kiat niya eh. Water break be. Ibog lang man. Huwag na kayo eh.